Tulog adlaw nga suspensyon ng klase sa mga public school sa dakbayan sa Mandaue sa hinapos nining buwana. Kinitungod kay ang syudad mao'y mo host sa Regional School Press Conference karong Nobyembre 27 hangtod 30. Kansilado ang klase sa gikan Nobyembre 27, Merkules hangtod na sa 29, Biyernes. Ang mga eskwelahan ang mamahimong building schools upoy anan sa mga partisipante sa dakong kalihukan. Giba naman ang mabot sa 6,000 ang partisipante sa kalihukan na dunay lain-laing kategorya sama sa news writing, editorial, broadcasting ug uban pa. Hulipan hinuon ang tulo ka adlaw sa mga Sabado aron di mapiktuhan ang pagtuon sa mga estudyante. Gipasalig sa DepEd, andam na ang tanan alang sa kalihukan. 18 of our schools are carefully chosen to be the building quarters of all the delegates coming from the 19 divisions in Central Visayas. We are still improving some of our sleeping quarters.